Pansin niya ako, katong assignment. Karabaw plus karabaw. Plus 2 ka karabaw. Diyan ako tada! Nay! Diyan ako lang! Nadagan kong dalong! Nana ka, Nay? Nanay, lagay mo kong sapatos, Nay. Ulong kay nakapalit ko lang! Basta ka, Nay. Dahan ko gas di mo! Nakapatay ko gas! Nagaan ko sa atong bagong amo! Tanawa! Tanawa! Lami na! Lami oh! Lamay ka yung kagugtong ka, Nay. Libre na nayo! Nakakagasa di ulong! Tara! Balik-tik, Nay. Tagpagpansin ko sa tao. Sa di kapoy ko! Nagman. Gisulyoan kong nang siyang ugda ko na karta! Hala? Sorry mo si Timel! Manda ko mo nakalit! Tara! Sorry mo buon lang! Nindot na naman. Sapatos na naman. Ano kaya ako nalong balitan na ka na ho? Oo na. Nakakayo mo aja sa lagi pagawat. Tara. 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 Hala, bago na akong uniform, Nay. Ang uniform. Ito lang. Sapat. Sapat. Salamat, Nay. Sige. Lawa ilaw. Kanina sa uniform ni mo. Ang atal ka lang. Nay. Yes. Punta lang. Lapa kasi na yung blouse lang. Hama, Nay. Yes. Salamat, Ani, Nay. Tara. Hala, ako kini mga tamis-tamis, Nay. Ay, mama na yung paborito. Hala, kanina, Nay. Aron malipad ka. At... Ay. Lang. Ay. Mama na yung kaganahan. Tambis-tambis ka nang ligning-ligning nga Oo. mga Nag-assignment ko, Nay. nalipatan sa imong assignment. Tara, Nay. Narin O sa mo po ni? 1+1. Ay, Nay, kasayon, ana, 11. Ay, yun, baya ka nga, idugang ra. Itapo na ng duha kawan. Di, yun, itapo din na, 11. Nagkalihiro, gansilong. Yes, Nay. Oo, ganing nga na ako. Regalo ni mo. Biskat. Bisa ka. Murang pares lagi ni sa jacket mo. Nay, pares ni sa jacket ni kagawan. Oh, Wala ka dito na nakapalis. tagsing mo lang. Kanang ganingan, Nay ba? Ya, ako dito ba, na sinong unsong. Ano ka? Ya, na sinong unsong. Makatrabaho na sa daw dito sa Empalaya. Wala pa trabaho mo ta. Wawa naman kung magtrabaho niya. Wala, Nay. Yan na siya daw, nga kanang naadaw ko'y utang sa iya nga bugas daw. Una na yung utang. Nahiram ang kuno kag bugas isa kagantang. Oy, usa ka ganta. Tulo naman ganito ka kumo. Igo naman gani. Namin sa kaldero. Tingnan naman. Mga nagkabit na sinong unsong, Nay. Kaya na ko dyan. Ako ko ta unta. Gising hakag ba yung unsong ganihan dito na yung ito siya sa balay. Isingangan ka? Gising hakag ko yung unsong, Nay. Sige Kuno na. ko to, Nay. Kuno ko to yung unsong, Nay. Sige, kunti lang sa laba. Matlagot ka magtibo na. Sige, epan ako. Ni kara magkutkit siya, Nay. Kaya wala baka kay duha ka dito. Ayo! Ito! Nasaan? Oh. Nakay tudo ni mo na! Tara, Nay. Tara, may kuha, Nay. Kuha. Usa tayo mong gayong masang anak! Wala naman nagkikasabon ko sa palimong anak! Nasa? Huwag ka katabang! Okay, diyan na mo. Tama-tama, magpatanong ko pinya dito. Unsa imong gingon? Tatrabahon ko ni mo? Trabaho sa imong baba? Noon sa day mo, nangasuko man lagi mo. Sa day. Ba ako ni mo nang ganto ba ako ni mo sa balay ba? Gipatrabaho mi nimo wa man ka ni suldo. Ganto ko na sa balay ay. Patrabaho na dito sa iyang pinyahan. Laka! Unsa imong gingon sa bata? Sumasabot na lakas ba? Unsa gingon ni mo sa akong bata? Kaya mo ka dagang po trabaho kasi mo trabahoan? Wala ka na kay baon ho? Wala ka kumantay sa pusay? Tanawa me! Nindot na may sapatos! Oras-oras na rin yung mga saniya! Oh, gibalitan ko ni nanay. Tanawa ko siya. Nay mga tamis-tamis. Nay jacket ni kawan. Tanawa ko balitan ko na lang ko kasodes. Nagtuo ka ulo? Kaya ikaw rin kwartahan? Nagtuo ka nga, ikaw rin yung masabayan? Ano ba ito nung tayo nakasing ka trabaho? Andiyan kami rin sa dalawa? Ano sa bagay problema ninyo nga? Adiray nyo suldo. Ako nang kulang ako kung ihatang na sa inyo, kay. Ano sa man mo nga, mga what is po niya mo? O dira.
Oh. Tama na. Di na ko na. Kano ba? Di na ko na. Ano ba rin naman sa akin? Ano daw? Ang suto yung unsong ba? May nakita ko po sa kanila. Ang sitilin na sa... Ayun, kaya ako ibalay na ito sinungunso. Maunaw naman ko. Tapos, hala ka na, hindi ba naitag man kanina unsong? Madiskadis na sinunsong. Lagi, pagkuang ka, pag binandita ka. Diba sa nanay? Kanay, bumalik ka. Balikan mo ito. Oh, ginunundi ako sa kalibot. Nang! Nang! Kanang sorry kayo nung si nanay mabanog kay iya akong gikuan pa. Kira. Pagpalit mo nitong sudan, kanang dili tubok. Salamat ng usong. Makapalit na. Katul-katul ba yung isla rin gipalit ni mo na? Kana siya ba makapalit na tayo? Hindi katul. Nong, salamat kayo. Asa man yung pinya? Panalo nong? Ang pinya? Huwag man na, kay hapon na. Ay, magtanong mo yan. Wala mo sa niyo. Ay, pangit man nanay. Tara, magtanong. Kano! Nabili na yung bugas. Hala, bukas na ako, Nong! Nanay lang may ako ayaw ni. Salamat, Nong! Gusto mo ba ng usong mo ba? Sunod na kayo, napo kayo bugas. Ay, dagang na isang bukas. Ay, oh. Salamat, Nong! Sige, wait. Salamat, Nong! Ayan.